Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa nga atong gipahinungod alang sa atong mga katuyuan, mga tagsa-tagsa ka mga intensyon, ato unang hinulusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dako uyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Diyos nga makagahom, among kalauman o kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Apan sanglit daghan man kaayo ang nangandak, gumikan lamang sa tawhanong katarungan, mangandak usab ako. Maulaw ako sa pagingon nga kami dili makahimo ni ana. Apan kung nadunay maghagit sa pangandakay, mangandak usab ako sama sa buang-buang. Mga Ebreyo ba sila? Mao usab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mao usab ako. Mga Israelita ba sila? Mao usab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mauusab ako. Mga sulugoon ba sila ni Kristo? Daw ingon ako sa nabuang. Apan mas maayo pa ako nga sulugoon kay kanila. Labaw pa ang paghago ko ug mas makadaghan pa ako mabilanggo kay kanila. Mas daghan pang bunal ang nahiaguman ko kay kanila. Labaw pa kasubsub ang pag-ungaw ko sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig katluag siyam kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo ako latiguha sa mga Romanhon. Ug makausa ako batua, makatulo ako makasinatig pagkalunod. Ug makausa gianud-anud ako sa tubig sulod sa kauhaag 4 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha ug sa mga tulisan, sa mga isig ka Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo.
May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa mga kalawran, ug sa dili matuod nga mga higala. Naghago ako ug nagbudlay. Kasagaran, wala ako'y tulog. Gigutom o giuhaw ako sa makadaghan. Wala ako'y igong pagkaon, kapasilungan o bistin. Ug sa walay paghisgot sa ubang butang, nabugatan ako kada adlaw sa akong kahingawa sa tanang mga simbahan. Kung may maluya sa pagtuo, bation ko usab ang kaluya. Kung may mahulog sa sala, maguol ako pag-ayon. Kung mangandak man ugaling ako, mangandak ako sa mga butang nga nagpakita sa akong kaluyahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Diyos ang matarong. Sa tanan nilang mga kagaanan, luwason sa Diyos ang matarong. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyahang pagdayig maania kanunay sa akong baba. Padayga ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon mamati kanako ug malipay. Sa tanan nilang mga kagaanan, luwason sa Diyos ang matarong. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Diyos ang matarong. Paglaom kamo kaniya, aron musanag kamo sa kalipay. Ug ang inyong mga nawong, dili manlipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Diyos ang matarong. Malindog, palihog. Mahal sugo mo, tanang adlaw gihandong ko. O Ginoo, lamdagi ko sa sulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Malausap kanimo, kinutlo gikan na sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya, ug sa anay, ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, at tuwa usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata, maoy suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputo sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputo sa kangitngit ang imong lawas. Busa kun ang imong suga, kangitngit di ay, pagkangitngit gayod niini.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Na ay American TV series nga gi-titulan og Hoarders, no? Daghan kayo siya mga episode, makita ni siya sa YouTube, no? Hoarders. Usa sa mga episode naguluhan nga Home of Hoarders. There's no space to walk. Oh. Ang iyang balay nga dako, no? Daghan kayog butang. Napuno sa daghang butang, napuno sa daghang basura, mga karton, mga furnitures nga wa magamit, mga butang nga napa sa karton, wala mapagawas, no? Mga basura, mga papel, mga panapton, mga sanina, no? Daghan kaayo, no? Nya, ang tag-iya, ang tagtungod, maglisod na siya agi, no? Wala na space, no? Moadto siya sa iyang kusina, magtakilid na siya, no? Kay wala na kayo'y lugar, no? Bisag dako ang iyang balay, no? Ya. Mo po ni hinungdan nga ang nay mental health issues ang siya mismo, ang iyang bana gustong mubuwag, no? Tungod sa hugaw o katag na kayo ang balay, no? Home of hoarders, no? Sige pangulikta og mga butang somehow dili na kayo necessary, no? Pero maglisod siya let go, no? Maglisod siya labay niini, no? Nailaing episode gintaytulan, no? 12 tons of junk, no? 12 tons of junk, ruining a beautiful dream house, no? Mao gihapon, no? Dako kayo, nindot kayo nga balay, pero ang sulod na puno sa basura, no? Family dream house, bati kay tan-aw na puno sa basura. Hoarders, no? Magtipig og mga incommensurate nga mga butang, no? Maglisod sila og let go, no? But ang nindot nini na ay before and after, no? Ang iyang balay before hugaw kaayo, murag basura, and after ni ana hamugaway na kaayo, no? Nindot na kaayo tan-awon ang balay. Well, sa atong ebanghelyo naghisgot, no? Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo ug mga bahandi dito sa langit, no? Ang word nga pagtigom, no? Ang pagtigom dili man negative nga pulong, no? Pagtigom maayo man na siya, no? Magtigom ka og kwarta pananglitan, no? Savings para sa imong kaugmaon, no? Para sa imong anak, nais seguridad diha sa pag-eskwela, no? That's what a responsible parent, no? Ay savings para sa iyang pamilya. Pero sometimes mahimong hoarding, mahimong maingon ta nga kung masubraan na nga murag dili na kayo, unthinkable na kayo, no? To the point nga wala nam ni kapuslanan, no? Nganong tipigan manggihapon kini. That is what we call hoarding, no? Ay daghang mga rason nganong ang usa ka tawo mo tipig, no? Motigom og bahandi nga walay kapuslanan, no? Nga sobra nga pagtipig. Una siguro nga rason tungod sa kahadlok, no? Tungod sa kahadlok nga mahutdan, no? Ang paghuna-una nga kanunay nga kulang, no? The scarcity. Una nga magtigom ta kay basig mahutdan ta, magtigom ta kay basig wala nay ugma, no? Panahon sa pandemic, no?
gahord og mga alkohol, mga butang, mag-panic buying, no? Kay hadlok mawad-an, mahutdan, no? For mao lagi na, no? For security reason, no? Pero sometimes mahimong kuan, no? Mahimong dinaw na kaayo. Naay rason nganong muhord ang usa ka tawo tungod sa for financial gain, no? Tungod sa kahakog sa tawo nga aron mas mutaas iyang status sa kinabuhi. Nga dili siya mahutdan. Muhoarding siya o panalitan sa negosyo, no? Ang bugas, no? Taguan una ang bugas, no? Aron kung mutaas na ang presyo, anhara ipagawas, no? Negosyo, no? More on selfish interest, no? Napoy for more on psychological reason, no? Or deprivation during younger years, no? Nakoy kaila nangulikta siya og sakyanan, no? Na siya sakyanan para sa syudad, na siya sakyanan para sa probinsya, na siya sakyanan pang duwa-duaan, no? Pang trailing or off-road, no? Na siya pang sakyanan sa daghan siya, no? More than 10 ang iyang sakyanan. Ang usa siguro kasakyanan magamit ra sa usa ka tuig, magamit ra niya kaduha. Nya akong nasayran nga ang nanguliktas siyang sakyanan tungod kay sa una kuno pagkabata, no? Gi-deprive siya, no? Ganahan siya mo palit og auto-auto pero dili kapalit ang iyang ginikanan. Muna nga karon nga negosyante siya, dato siya, milyonaryo, daghan kay siyang sakyanan. No? Para sa atoa, that's unthinkable, no? Binuang. And that's hoarding. No? But the question is, no, when you store up treasure, no, for yourself, no, makaayo ba ni sa kalag? No? Makapalangit ba ni? Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa kawatan. You know, sa una nga pagbasa, si San Pablo nagpasigarbo sa iyang mga kasinatian, diin siya giluwas sa Ginoo. Iyahag yung giklaro ang mga paghitabo. Iyahag yung giihap, iyang gikwenta. Matud pa niya, makalima ako, pahamtangig, katluag siyam kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo ako, latiguha sa mga Romanhon, ug makausa ako, batua, makatulo ako, makasinatig kalunod ug makausa gianod-anod ako sa tubig sulod sa kawhaag 4 ka oras. Sa daghan kong mga panaw giagian ko ang mga katalagman sa baha ug mga tulisan. Iyang gipasigarbo ang iyang kasinatian diin naglisod siya near death situation. Iyang gipasigarbo nga giluwas siya sa Ginoo nining mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Ug mao ni iyang gitipig sa iyang kasing-kasing. Mao ni iyang gitago sa iyang kasing-kasing. Ug mao po ni nahimong assurance niya nga dili siya unsay Tagalog ani, no? Pabayaan, no? Sa Ginoo. Sa ato sab nga kinabuhi, unsa mang mga butanga nga imuhang gikumkum karon, materially, spiritually, emotionally, psychologically, no? Makalangit ba na siya, no? Kanang imuhang gitipig, gitigom sa kinabuhi, no? Ang hagit sa ebanghelyo, no? Nga magtigom kita og bahandi dito sa langit. Magtigom kita og bahandi sa langit. Ang mga butang sa kalibutan dili nato madala.
ngadto sa lubnganan. Madugta ang lawas, ang kalag magpabilin. Muni mo atubang sa atong magbubuhat. Muna nga magtigom kitag bahandi ngadto sa langit. Amen. Si Jesus, naghagit ka nato sa pagtigom og mga bahandi dito sa langit. Ipunting nato ang atong mga kasing-kasing ato sa langit sa pag-ampo. Moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, maglingkawas sa katawhan, gikan sa kaulipnan sa materialismo, pinaagi sa iyang kanunayng pagtudlo sa mga mithi sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil mupasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatibuk-ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang katawhan nga gitugyanan ug dakong bahandi makaamgo sa ilang pagkapinilalan, inay bugos nilang panag-iyahan ang ilang mga kabtangan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga gihikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan, makaamgo sa katahum sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa mga langitnong bahandi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nag-antos ug namatay diha sa pagtuo makaangkon sa ilang ganting langitnon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Langit nung amahan, ang imong gugma alang kanamo, dili gayud mausab ni mahanaw. Ihatag kanamo ang kadasig aron magalakaw kami diha sa imong presensya sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamutog alang sa pagdayeg sa himaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya nga santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug sa lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaayo. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdahig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang balayhuno nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaangi
sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si upahan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o giha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian ang ahong ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong sibahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Usab kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay, panagdait manaa kaninyo. Peace. Golden Rosario Gawatan sa
Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini, mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makargahom sa tanan ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Salamat sa Diyos.